Sa dakbayan sa Talisay, gihatod na usab sa nagkanlaing mga tunghaan sa dakbayan sa Talisay ang vote counting machine o ubang mga election paraphernalia. Nangunay sa paghatod sa mga kahimanan ang mga kawani sa City, Talisay City o sa Comelec. Samtang mga magtutudlo, andam na usab sa ipahigayong final testing and sealing sa mga VCM. Si Chona Carion sa report. Alas 8 kaganihang buntag isugdan ang paghatod sa mga VCM, lakip na ang Voters Registration Verification Machines ug election paraphernalia. Mga kawani sa Talisay City Treasurer's Office ug sa COMELEC mo'y mihatod niini uban sa pagpatuman sa hugot nga seguridad sa kapulisan sa mga gamitonon sa eleksyon karong Lunes. 22 ka mga tunghaan sa dakbayan ang magsilbing polling centers nga bantayan 24 oras og mga pulis. Ang Talisay City adunay 151 ka clustered precincts. Vote counting machine and the VRVM. We would like to point out that the official ballot will be given on election day na. Samtang nangadto na ang mga sakop sa Electoral Board sa dakbayan sa COMELEC aron pagkuha sa mga gamit alang sa final testing and sealing. Nakaschedule kini alas 2 sa hapon ugmang adlaw. Ang mga electoral board nato, mudiretsyo na lang sila dito sa ilang mga respective polling places to conduct the FTS. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.